Okay, mayong mudto na usab kada tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, nini nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, pizza 11 na kini sa bulan sa Enero tuig 2024. Nahalano, kumusta naman mo nang hinaot ko mga higala nga anaa gyud kamong tanan sa Kapiskay Panglawas, walay gibati nga sakit, no? Walay ubo, walay sakit sa tiyan, wala labad ang ulo, mayo ra ang pagpaglakaw, no? Makakita ra po. Pero makaginawa pa. So, kumusta naman mo mga higala? Labi na gayon din na sa mga lugar nga mga bukid-bukid, no? Di na dapit sa may mga paliiw, dapit din na sa may sabahan. Ako mga paisanos man huyod, kumusta na ang mga taga-Kandabong, no? Sige ko no silang paminaw na ako, mga higala. Ako mga paisano nga taga-Kandabong, no? Sige sila na akong paminaw, dapit sa mga salbasyon, Sampiniton, no? Kumusta na ako mga paryente din ha sa mga Bantolinaw, mga laing, mga laing relihiyo na hinoon ako mga paryente din ha. Pero okay na. Paminaw ra gyapon mo na ako kay bisan tawag lain namong relihiyo. Unya ato po dahil nga timbayaon og may mudto ang akong mga parokyano kanhi din sa Bayawan, din ha sa may Sibulan, din ha sa may Tanhay, din ha sa mga bukid-bukid nga mga areas, no? Dira sa Kalumbuyan. Kumusta na ako ang gawiks din ha, no? Si Reverend Father kining Christian, no? Gordoncillo Dorango. Kumusta na Father Christian? Ako din pong paisado nga gikan pa sa Winnipeg, Canada, no? Nga perting tugnawa kuno didto matud pa niya, no? Gani ni uli karon 1 month vacation gikan sa Winnipeg si Father Onisimo Durango. Welcome back, Gawiks. Okay, no? Ato pa dahil nga timbayaon ug may mudto ang tuntalahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramata. Abi no, ari kita mga higala sa Saint of the Day. Naboy daw ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Santa Margarita sa Borgoa. No, ang spelling sa Borgoa, B-O-U-R-G-E-O-Y-S, Borgos. Basta kay mga French gani mga higala, ingon ana again ang pronounce la Bourgois, sa manday kwa, ano, tagpila manday nuwa. Nahala no, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhaton. Kumusta dayon ako ang partner, no? Ako ang kining partner in Christ, no? Si Inday Fritchie Umbak. No? Kumusta na Inday Fritchie, no? Muna akong pater mahil dugay na kay namong paris-parisay ni kabahin. Ako mo imo record nya na pud si Camille dire mo imo in sana mo pasulo sana sa ngalan na ay. Sa to ngalan na dai? Mo edit mo edit dayong dawaton po dito sa DYWC ni Sister Pritchie Umbak, no. Muna mga proseso sa akong programa mahigala. Tulo ka tawo gimig na involved ani. Ako, si Camille o si kining Pritchie, of course, ang ato mga technician, no? Sila si Elmer Lugatiman, Elmer Manigsaka. Elmer di ay manager na dito sa Happy FM sa kining sa ngalaning Actin Basay, no? Unya dito po si kuan, of course, si Sunny Boy, no? Katong usa ka kuan man ako kaila, usa ka technician. So muna mga proseso mahigala. Dala no, padayon ta sa ato ang mga buhatonon ng atong Santa karon si Santa Margarita sa Borgoa. Unya usa kini siya ka membro sa Congregation of Notre Dame. Unya there was one time nga nagkaistorya sila sa governor sa Montreal, Canada. Nakita sila kay doon na may French settlement, no, na by group mga lugar ba nga mga namuyo, mga taga France mo to nga giimbitar silang ilang grupo o daghan silang nangadto didto. O gani natukod nila ang daghan kay mga establishment, nakatukod silang mga hospital, nakatukod silang eskwelahan dito sa Montreal, Canada. O ang nahitabo, dadyang namatay siya ni antong 1700, giila siyang isip, mother of the colony.
no? So giina siya, no? So muna nga karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patrona sa Katolikong simbahan, si Santa Margarita Saburgua. Nahanano padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Ug ari na ta manghigala sa atong mga katekises sa usa ka awit. Ayan. Katekises sa usa ka awit. Mura po og kuan manghigala kanang handumanan sa usa ka awit. No, kining atoa kuan ni atoa. Katekises sa usa ka awit. dili dahil manghigala. Okay, arita manghigala diara, no? Ato ang ipangita nako manghigala ako ang topic. Ang atong topic karon manghigala kabahin misa na ni. Father, mga question dere manghigala. Question number 1 question. Can a Catholic priest deny someone the sacrament of the Holy Eucharist? No, pwede ba nga ang usa ka pari dili pakalawaton ang gusto untang mga lawat? Tubag niya na, pwede. Doon ay mga circumstances nga pwede siya nga dili mo pagkalawat og lain nga o mga tao. Number 1 is, kung ang maong tao nga gustong mga lawat, membro sa laing relihiyon. No? Kato bitang dili katoliko ba? No? Kana bitang dili siya katoliko, unya ni apil, kan baka niluhod baka siya kasal, and then, ang nahitabo, mangalawat po doon siya. So, ato lang pasabton nga, dili magkakatoliko, ma'am, sir, dili lamang ka na ako pagkalawaton, ha? Pasabton ba ba? Ganyan, no? And number 2, those who voluntarily continue to live in grave sin. No? Kana bitang na nagpuyo-puyo ba? Walay mga kasal. Dili na siya pwede kay grave sin man magpuyo-puyo ta nga walay kasal. Kay magbuhat matagbuluhaton sa mga minyo nga ginadili alang sa mga single persons. Kana bitaw may mga relasyon bitaw mo nga inana ba? Wala na ako isulti. Mga ingon ana ba? Muna nga dili na siya pwede. That is according to Canon 844 Article 1 to 5. Catholic ministers may lawfully administer the sacrament only to Catholic members. Catholic members. Ato pa, dili pwede nga, dili katoliko yung pagkalawaton. Sa Canon 915, those upon whom the penalty of excommunication or interdict has been imposed or declared, and others so obstinately persist in manifest grave sin are not to be admitted to Holy Communion. So ito pa katong mga nakuha na ba, na excommunicated bitaw nga mga tao, dili na nato sa pagkalawaton. No? Muna siya, no? And then another question. What is the Catholic approved practice after receiving Holy Communion? Should one bow or make the sign of the cross? Ayan. Sa tapaon sa bangyoy maayong paagi sa dahang pagdawat nato sa communion, mubaw bata o manguros ta? No? Anyway, there is no written practice that should be applied after one receive Holy Communion. Ay, wala dyan ay nagitudlo nga mubaw ba ka or manguros ba ka? No? Ang mo lang yung buhaton is kuan ka, padapling ka. Padapling ka, dayong paghuman, mamalandong dito, muluhod ka. Pero wala giingon nga, mao ginay buhata ha. Kinahanglang manguros gyud ka. Gani akong gidiscourage ka na manguros. Kaya basin pagpanguros ni mo, masapdahan ni mo itong among gigunitan nga mga ustiya, basing mga hulog, basing bako. No? So, mas mayo nga, dili lamang manguros at tubangan pare, kay basing imo bang masapdahan ba? Ano? Bitaw pa rin, no? Kasi bakong masapdahan mo eh. Kada kung di malas, umayag-yag, hinuun, nagkuhan din na sa kanang kalawatan. Mao yun na nung puding, no? Mao yun na siya mahitabo. Pero tapado, no? Mas mabito siguro nga, dili lamang yun siguro mahingo ba mga extra moves ba? Mao yun, Mr. Cheng, no? Nga, kanang mga extra moves, dili naman nga. Okay, klaro? So, ang buhaton lang is padapling, muluhod ba ka o mulingkod, ding mamalandong.
Okay. It is important to note that you can't interfere with the moving forward of those who are receiving the Eucharist. No, bitaw na nga kanang uban bitaw nga muluhod. Akong gi-discourage na kay makabalda man gud na sa kana bitang flow of communion kay muluhod ka makabalda man ka kay it takes mga 1 second or 2 seconds nga muluhod ka. Mas may dagay padaplin ka nya. Kung ginahan kang muluhod, aron na daplin. Dili na lamang atubangan goods pari. Okay, klaro? Those who are receiving the Holy Communion can make the sign of the cross while returning to their pews without interfering with the flow of the communion. So, ito pa, kung manguros ka, ato na lang ka nang maglakaw na ka ba? Paingon sa ludhanan ninyo, no? Ayaw na laman o ka nang nag-atubang yung kaspari kay delikado. Okay, what is the proper way to receive the Holy Communion? By tongue or by hands? Okay, at what point of the Mass, of course, wala ginay kuan. Kana pong sa kamot ba o sa dila. Dili sa ato, gi-approve, na-dispense ta nga atong gamiton ang kamot ba, palad. Pero pwede ra po mga lawat ka, pinaagi sa kining dila, no? At what point of the Mass, when someone arrives after it has started, is it too late to receive Holy Communion? Ano? Sa unsang partiha sa misa nga, niabot ka, unya, naulahi, nga matawag na tug naulahi na ka, ug na ka pwedeng mga lawat. To arrive late of Mass is not just a matter of fulfilling one's Sunday obligation. It is an act of love and respect for the Lord who is gathering His children to share in the great moment during the Holy Mass when He will become physically present among the faithful. Each and every part of the Holy Mass is important, inseparable from another. If one has a valid reason, such not a being a regular habit, after consecration, one has not yet attended Mass. So, pasabot din rin, no? Nga, walay ingon nga dunay parte sa misa nga dili importante. Ang tanang parte sa misa importante, pero tungod sa valid reason panalitan ikaw nag-travel ka nya naabay gitawag na to road accident nga mao'y nakapabara sa traffic nya naulahi na ka. Kung niabot ka wala pa ang kanang consecration sa sacred host, pwede pa na wala pa ka na bitang ibayaw bitaw ba. Pero kung nahuman na, ayaw na lang pangalawat. Actually, kay wala na simba. Wait for another Mass na laman. Okay, klaro? Klaro. Okay. Does the Catechism of the Catholic Church teach us anything about how a Catholic can be forgiven by the sin of abortion? Oo, daghan. Daghan kayong mga paagi nga kanabitaw kita mapasaylo kita sa atong mga sala. Sa CCC number 2272, formal cooperation. CIC canon number 1349, lati sentencia. Okay, no? Sa ato pa kana bang unsay mga pamaagi nga mapasaylo ta, of course mangumpisal jud ka. O niya kanang adto ka mangumpisal sa obispo. Local ordinary. Gawas ko nang usa ka pari aduna siya gitawag nato og katungod nga gihatag sa obispo. Munang kami ug panalitag dunay mo kuana mo wala pagani mao pagani nang umpisal nako og abortion mo ngayo na lang ko daan ni bishop og 3-5 ka kaso nga pwedeng ako mo'y muhatag og absolution. Paghuman sa 5 o 3 mangayo na pug usog. Kay lisod naman kayo og mapapoy pagtawag nako ni obispo nga naa na nang umpisal na nya mo papoy pagtawag nako mawala or busy or si obispo malisod na kayo mo na nga before wala pa nang umpisal nga kabahin sa abortion mong mangayo na lang kudaan ni obispo og kanang faculty no 5 ba ka kaso 3 ba ka kaso aron nga makumpleto na. Okay, klaro? Bino din na lang kung nakita ko ito pangyagala ha. Ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia, ka manamilit na usab kaninyo. Ug manalangin ka nato ang Diyos makayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo.
Maayong Mudto, Pilipinas!